ka ng Ginoong Son. Okay? So atong topic karon is the most neglected ministry sa usa ka Kristohanon. So ministry is ang imong pagpangalaga diha sa Dios. So let me start by saying nga tanan Kristohanon is in full-time ministry. Na maglisod mong dawat ana kay ang kasagaran sa mga Kristohanon naan naman gud tay termino ron nga naay nag part-time sa ministry. Unya nga atong gi-consider og full-time ministry ay sa mga tao nang undang og trabaho kay nagpastor. Pero let me shock you nga by saying nga sa imong Bible ang tibuok nimong kinabuhi. Kay if pananglit na ay part sa imong kinabuhi nga dili di ay ministry, then pasabot na ay part sa imong life wa nimo gi-surrender sa Dios. Wa ka nangalagad sa Dios ana nga part sa imong kinabuhi. So, ang tibuok nimong kinabuhi is sa Dios o dapat ihalad ingon nangalagad sa Dios. Unya sa atong kinabuhi na part na gi-consider og most neglected. Kailan mo neglect? Yes, Pastor. Gisalikway? Ipasagdan. Gipasagdan. Murag love life sa uban, joke lang. For example, makadungog mo na duha ka klase sa daghang klase sa abuse sa usa ka bata na ay physical abuse, napoy abuse nga gitawag neglect. Kanang pasagdan lang ang bata. Pasagdan na ba? Survive. Survive lang yun. Bahala ka niya. That's called neglect. Kaya pasagdan man nimo siya. Unya, naay part sa ministry sa Kristohanon nga neglected. Unya, ako ni siyang sugdan, duhara ka book sa Bible, ang atong hisgutan, which is ang usa sa Old Testament, ang usa sa New. Magsugod ko aning, di pa na ko isulti, unsa ning most neglected. Patag-anon ta mo, mag-games ta. Dahil, joke lang. Okay. Now, unsa ning most neglected kanang dili tagdon, dili pasagda pinasagdan nga part sa nga ministry sa Kristohanon. Magsugod ko sa pinaka-importante nga book sa Bible. Na unsa man ang pinaka-importante nga book sa Bible? Gikan Genesis padung Revelation, unsay pinaka-important era. Pinaka-importante nga libro sa Bibles mga igsoon. Ha? G padayag, ha? Unsay pinaka-importante oy naningog oh. Kaya bahala mo dai. Pindi pastor, malalis man na pastor. Ang pinaka-importante nga book sa Bible is Genesis. Okay. Nya ang rason ngano ang Genesis mo'y pinaka-importanteng libro sa Bible because dili kabarog ang ubang books sa Bible kung wa si Genesis. Siya mo'y foundation sa tibuok Bible. I'll shock you by saying nga bisan ang cross ni Jesus Christ, dili kabarog kung wa ang Genesis. Bisan ang cross. Like, imagine na if ang imong Bible magsugod og Exodus, which is story sa mga ulipon sa Egypt nga nilaya. Moro to siya. Walay story sa tanaman sa Eden nga nakasaang tao. Walay story nga perpekto sa sa sinugdanan unya naisala ni Sud ang kamatayon. Walay story nguna na diretso ra nga nako ni mga ulipon sa Egypt, nilaya sila nahimong nasod, unya human nay mga hari, nay maldito, nay buutan nga hari na dili mo make sense ang Bible gawas ang Genesis na. So kung matayog si Genesis, tayog tanan. Basta mag-question ka, magduha-duha ka sa Genesis, maglisod kag dawat sa uban books sa Bible. Mao na siya nga naay duha ka main nga attack or atake sa Genesis na ay scientific nga attack. Questionon nilang nagsugod pag yun ang kalibutan in 6 days, gihimo pag yun sa Ginoo 6 days. Tinuod ba nga gibaha sa Ginoo ang tibuok kalibutan at one time, gitawag the flood of Noah. Questionon nila ang life sa garden. Tawag na siya scientific attack. Ilang questionon ang ang truth. Okay.
sa kamatuoran mo kita kong gingon. Ang truth or kamatuoran sa Bible. Number 2 na po gitawag og satanic attack. Questionon nila ang Dios sa Bible. Nga mga pangutana parehas anang nganong nagbawal man ang Dios, nganong di man niya ipakaon ang bunga sa punuan sa kahibalo sa maayo ug sa daotan. Di day siya ganahan makahibaw tas kamatuoran sa maayo ug daotan. Nganong iya mang gibawal? That's a satanic attack. Nga di day ganahan ang Ginoo ma-bright ta. Iya ditang buguon gyud. Ganahan gyud siya mabugo ta. Ya simple ra kay ang tubag ana maigsoon. Okay? Sa tanaman sa Eden, sa Garden of Eden, na ay duha ka source nga ang tao, si Adan ug si Eva, makahibaw sa maayo ug sa daotan. Na duha ka source. Unang source is ang Dios. Makahibaw si Adan ug si Eva unsay maayo ug daotan pinaagi sa Dios. Ang Dios may mutudlo nila hustisya, kaluoy, pagkamatarong. Na ay ikaduhang source. Ang ikaduhang source is kadtong sa punuan. Unya, kay mo man na nga, gitawag na siya tree of knowledge of good and evil. Dili na siya moingon ang tree of knowledge, the only knowledge of good and evil. Kay ang Dios kay bawman sa maayo ug daotan. Dili ra man to maoy source. Kay kung ang imong barugan is maura to'y source sa maayog daotan, then bisan ang Dios mag-agad ato. Magsige siya kaon ato nga punuan, kay wasad siya kay baw sa maayog daotan. No, na ay duha ka source para makahibaw ang tao sa maayog daotan. Una is sa Dios, and then ikaduha is kung ganahan ang tao mag-independent. Ganahan siya nga, gusto ko ako ra gyud mo'y magkat-on. Gusto ko nga mag-independent, di ko mag-agad sa Dios. And so, sayop nga panghuna-huna, kana siya nga pangutana, nga, di day ganahan ng Ginoo mag-pray ta, gihimo ta sama sa hulagway sa Dios. So, usa sa unang bakak is, wala ka nang ang Dios is, ganahan nga mabugo ka or unsa ba na diha. Dili na siya tinuod because we were made in the image of God. So, mao ni siya ang pipila ka mga duha ka atake sa Bible, sa Genesis specifically. Kibaw ba mo nga kasagaran sa scientific attack adto gina sa Genesis. Daghang milagro sa Bible pero mga main ug pinakainit nga atake is sa Genesis. Nasiguro mo question sa Exodus, tinuod ba to na tunga ang puwang dagat pero pinakainit ang sa Genesis. Kay mo kontra gud diri ang human evolution nga theory. Ari na sa Genesis, di man na sa Exodus. So grabe ang atake sa Genesis kay ang Genesis mao'y foundational book mga igsoon. Okay. So sa first 3 chapters sa Genesis, wala pa mo kibawon sa most neglected, no? Sa first 3 chapters sa Genesis, no? Ang chapter 1 ana mohisgot na siya sa paghimo sa kalibutan. Ang ikaduha is ang life sa garden, perfect life. Paraiso. Unya dayon ay katulo is ang temptation o ang fall of man katunang na tintal tao ni sud ang sala mga igsoon. Okay. Now tiganta mo mga trivia gamay, no? Okay, para makat-unta nga sana mutuon balik sa pinaka sinugdanan nga book sa Bible. Kibaw pa mo nga ang kasagaran issue sa katilingban karon issue tungod kay wa tudlo sa Genesis. Nga ang Genesis mo'y magtudlo ang gihimo sa Ginoo lalaki ug babae. Ya kibaw na mo daan nga ang issue sa alphabet, mayroon ko alphabet no? Kada LG ABCD niyo ba? Kana siya issue na about Genesis kay wa tudlo as early as elementary nga ang gihimo sa Ginoo. Okay, dili ko kada. Okay. Creation of universe, life in the garden, temptation, fall of man. Now, usa sa ko itudlo ninyo, ang atong kalendaryo karon unsay una, gabi buntag. Ha? Unang Sunday. Okay, napakatalino talaga. Kanang i-considered unang adlaw ba? Adlaw sa Domingo, adlaw sa kuan.
Magsugod ang usa ka adlaw ug unsa man, buntag gabi. Ha? Magsugod og, di ba? Sa midnight man na buntag. Dayon gabi, day and night. Kibaw ba mo nga sa Hudiyo, sa Bible ba, ang ilahang kalendaryo magsugod og gabi? Baw mo na. So ato for example karon, Sunday, magsugod ang Sunday buntag o nya inig Sunday sa alas 6 sa gabi. Sunday gihapon na, nya mahuman na ang Sunday inig 12 na sa AM, musugod ng Monday buntag gabi, buntag gabi. Sa Bible, una ang gabi. Kaya nga naman, ngayon ana ang kalendaryo sa Hudiyo tungod kay ang ilang kalendaryo based on Genesis 1. Okay? O niya, mao na siyang giingon sa niya, napa na siya pattern sa tibok chapter, usa lang ka verse ang atong ma-emphasize. Atong dungan og basa. Ready? Go. Then God said, "Let there be light." And there was light. And God saw the light, and that it was good. And God divided the light from the darkness. God called the light day, and the darkness he called night. So the evening and the morning were the first day. O, unsay una? Day. O, una evening. Una evening, kay una mang kangit-ngit. Yan, ingon siya, let there be light. So, una ang gabi, dayon buntag. Yan mo ni gi-follow sa imong Bible. Kana siya, mga gagmay ning butang nga, di kay ma-emphasize inigwali. Gani, masulti ko ninyo, ang atong kalendaryo karon mag-agad sa sun. Solar man atong kalendar. Sa Bible, mag-agad sa moon. Okay ba? From new moon to new moon. Kung mo siya nga moon, ang kwan. So in case lang ang magtuon mo, makabantay mo ba? Nganong buwan man, nga di man adlaw. Kay lunar man ang sa kwan. Anyways, not only that mga igsoon, sa Genesis pod nimo makita ang prinsipyo sa kaminyoon. Nga kung kanilang siya i-follow, daghan kayong problema sa katilingban, masulbad. Ingon ang Bible, in Genesis chapter 2, kani siya, atong basahon kaning therefore a man, ready, get set, go. Therefore a man shall leave his father and mother, and be joined to his wife, and they shall become one flesh. Okay, sa imuhang Bible, ako na ning gisulti niyo tong dugay na kay tanan, no? Sa imong Bible, ang saktong kaminyoon kay ang Ginoo may nag-imbento sa kaminyoon, dili tao, dili Hollywood. Okay, ang nag-imbento sa kaminyoon kay ang Dios. O niya ang sakto is mubiya og una ang laki, no? Sa iyahang ginikanan usa siya muminyo. Tay lumaw. Tayo ba wa kabiyas ginikanan? Oh. Very silence ha? Kanila siya na, Genesis, it's a Genesis issue. Daghan kayong issue nga masulbad ron kung mo follow tas Genesis. Dong, napalagi ka diri dong. Uli na sa inyo dong. Okay, now, padayon ta na napaka-silence nyo. Okay? Karon, ato nang hisgutan, ang story nga gusto na kong fokusan is kadtong perpekto pa ang tanan, life in the garden or sa tanaman sa wa pa nakasa ang tao. Okay? So atong basahon ni siya sa Genesis chapter 2, 15, 16, og 17. Ready, get set, go. Okay, so kani siya nga verse, nagtudlo ni siya, number 1, nga gibutang sa Ginoo ang tao para muatiman sa tanaman sa Eden. So ang pinakaunang trabaho sa kalibutan, gardener. Okay? Unya sa verse 16 ug 17 nihatag ang Ginoo sa unang duha ka sugo. Unsa ganito yung unang sugo sa Ginoo sa Bible? Kaon. Oh, na gumayros na katubag ko. Gamay gyud nakahinumdum. Kasagaran sa mga life verse ni Cecil. Okay. Kasagaran sa Kristohanon, inipangutan-on nimo unsay unang sugo sa Ginoo. Ang ilang itubag is bawal.
bawal ni, bawal na. Pero ang unang sugo sa Ginoo is kaon, enjoy. Unya, di pagyod ingon pipilara ka mga fruit, kundili, tanan, freely eat. Ang unang libre naa sa Garden of Eden. Yung mga freely eat. Amen, mga naong libre. Libre. First ka libre, mga ingsoon. Pero niya dinihatag siya, usara ka bawal, usara. Dili 10 commandments. One command, nipalpak pag yun. Tang mga agyod. Karon daghan na kayong balaod, no? Daghan kayong balaod. Pero sa una, usarang balaod, palpak gyapon. Oh, no? Onya, ang akong gusto i-emphasize diri is kani siyang gaon na which is verse 15, which is sa tanaman sa Eden naanay trabaho. Di gid ma-absorb, pastor. Lain lang sa topic, pastor. Sa tanaman sa Eden naanay trabaho. Onya, moingon ko ninyo ang pinaka-neglected, pinasagdan nga ministry karon is trabaho. Usa sa rason ani is kasagaran pod sa mga pastor. Pasalamat ko kasagaran pod sa uban pastor, uban pastor is nibiya manggod sa trabaho unya nag full-time ministry. So di na kay sila ka-relate about manual labor or kanang mahimong empleyado. Unya mutudlo ni siya sa mga Kristohanon nga diin ang pagpangalagad sa Dios inighuman sa imong 9 to 6 nga shift. Kung ang imong shift maundang og 5 PM magsugod kag excited ka mangalagad sa Dios inighuman sa imong shift. Nga wala na natanom sa mga Kristohanon nga inigsugod palang daan sa imong shift ang imong pagka punctual sa trabaho is service to God. Ang pagkadili absinot is service to God. Unya, musulti ko niyo ani. Ayaw gamita ang ngan sa Dios para mahimong absinot. Dahil mo ingon ni absent ko pastor para sa Dios. Okay? No? Di ko mulingi dire kay. Ano ko dire lingi. Leave lagi to. Okay. Why issue basta aprobahan sa manager o sa supervisor. Pero wala na kay ta ni tudlo. Gani, moingon ko ninyo, ang average Christian, labi nag-empleyado, average Christian, labi nagnaganahan or nainteresado mga lagad sa Dios, mangatol mahuman ang trabaho. Ganun ba, excited na kay ko? Ano dali maka-excited na kay ko na excited na kay ko nga mga lagad sa Dios ini kahuman sa trabaho. I will tell you nga sa sinugdanan sa Genesis pa lang daan naanay trabaho. Okay? Kibaw mo tulo ka kamatuoran mahitungod sa trabaho. Number 1, kani siya ang atong gibasa kaning trabaho. Si Adan, wala pa'y love life. When amen. Okay. Sa Bible, una ang trabaho, usa ang love life. Now, sa mga ginikanan, tudloy inyong mga anak, especially sa lalaki, una dapat to be biblical ba? Una dapat trabaho before love life. Okay, sige. Padayon ta. Usa sa problema sa katilingban is mga naminyo nga way trabaho. Or di anad trabaho. Ya kung mo follow lang kas Genesis, maandam kas kaminyoon. Daghan ang dili andam. Nya musulti kay ko ninyo, bisan pag nakay trabaho daan, usa ka nag-love life nagminyo, di gyapon ka andam. Samot na. Ifo ka na nagtrabaho. Okay? So,
Una ang trabaho before love life. Kay bao bapod mo nga ang trabaho maskaraan pa sa sala? Naanay trabaho daan before sa sala. Work is older than sin. Kay bao bapod mo nga maskaraan ang trabaho kaysa sa kamatayon? Maskaraan siya, gauna si trabaho kaysa sa kamatayon. Nga nganong ako ni siyang gipang point out. Kay mao ni siya kung ang conclusion. Pero pa ko na magwali. Mao ni siya ang conclusion. Ang trabaho is part sa paradise. Lisod migdawat, pastor. Ang rason nga nung maglisod tagdawat kay ang trabaho nga atong namatan karon trabahong gitunglo sa Dios. Ang trabaho na to ron, nga bitong bisag unsa usay kanang dali kita kaambak og kumpanyo kay hayahay to sila. Hayahay to sila. Dakog sweldo hayahay, nigbalhin stress lang gihapon. Kadto siya hayahay. Unya di jud ka kita og perpektong trabaho kay gitunglo man na sa Dios. Sa sinugdanan ang trabaho enjoyable. Nagitireklamo diri. Okay. Sa una ko no ang trabaho kaon-kaon ra gid unta. Okay? Sa sinugdanan ang trabaho, kana bitong kailan mo ng hobby? Kana bang nag-enjoy ka, mo volunteer kag buhat, excited ka makat-on og daghan, no? Kana bang walay pressure ingon ana ang trabaho mo nay paradise. Part sa paraiso ang trabaho. Dili na ingon kay maldito man mo, putangan ta mo trabaho. Dili wa pa man sila kasa. Wa man sila kasa. Ngano man, boring ang tanaman sa Eden kung way buhaton. Sige lang tanaw-tanaw. Unya, I'll shock you. No? Tingnan ta mo mga shocking kamatuoran. Inig abot sa langit. May trabaho. Walay kuta. Kay kapoy mo ng kuta no, stress kay ba? Apas, ganun kuwang man na. May kuta ba? Kuwang mo kuwan. Walay stress pero nay buhatonon sa langit. Nay kaon. Amen. Hallelujah. Okay? Priority yung kaon ba? Di ba kamatay dito, God? Pero nay kaon? Nay buhatonon. Boring kayo. Masin kataraw-tao sa langit. Ya kanta o I speak Jesus. More. Nay buhatonon sa langit mga igsoon ko ni Kristo Jesus. Imong ngunit. Nay buhatonon mga igsoon, no? Ang trabaho is part sa paradise. Di lang mo katuoron kay gitunglo man sa Ginoo. Ningon ani ni katinuod ang Bible. Ang mga butang tunglohon sa Dios, tunglo gyud na. Ang mga butang panalanginan sa Dios, blessed gyud na. Yung ana nakatinuod ang Bible. Nga bisag kung saon nimo pag himo og pinaka-perpekto nga trabaho or work environment tungod kay gitunglo na sa Ginoo sa sinugdanan. Tunglo gyud na hangtod ron. Pero naay panahon mo abot nga mantrabaho ta balik. Dili kay mag-apas sa sweldo. Dili kay i-pressure. Dili tungod kay na tuition bayranan, kun dili tungod kay malipayon tang nangalagad sa Dios. Nay mo abot ana nga time. Di mo excited. Bantay lang mo sa Ginoo. Nay mo abot time, mga igsoon. Okay, di mo excited. Okay, epekto man gud na sa tunglo nga trabaho, no? Okay. Now, maghisgot ta sa trabaho sa New Testament. Kay basig inyong huna-huna ang New Testament pastor, naman na manghisgot og trabaho. Old ra siguro na. Tignan natin, no? Okay? Atong basahon 2 Thessalonians chapter 3 verse 6 hangtod 15. Atong dunganon og basa. Ready, get set, go. In the name of our Lord Jesus Christ, that you may with
Okay, now before ta mo padayon no kay verse 6 pa man ni, mo ang pasabot ani is mo withdraw, pasabot dili makiguban-uban, unya dayon disorderly, not according to the tradition. Taud-taod mo hisgot ni siya sa mga taong tapulan. Mga taong way trabaho, mo hisgot ni siya. Ay na mo kuyog-kuyog nila. Dili ingon nga murag gisalikway kun dili para mawawan sila unya man trabaho. Iluman nila. Now, verse 7, atong nga nagbasa, ready, go. For you yourselves know how you ought to follow us. For we were not disorderly among you, nor did we eat anyone's bread free of charge, but worked with labor and toil night and day, that we might not be a burden to any of you. Namoy nabantayan dere. Unsay una, adlaw gabi. Night and day gihapon. Kay ang kalendaryo sa Hudiyo una lagi ang gabi. So karon Sunday man ron no. Ang ilang adlaw magsugod na siya 6 PM. Sunset to sunset. Ang ato ang naagdan midnight to midnight man. So ini alas 6 karong gabi sa atong kalendaryo Domingo. Sa ilaha Lunes na. Okay, mo na siyang kay gibase na sa Genesis 1. Okay, anyways. So dere ni ingon si Pablo ni siya ang storya. Ingon siya nga dapat mo sunod mo sa among example nga diin dili mi disorderly nga wala sad mi nagpalibre. Nanrabaho mi unya ang among konsumo kay pinaagi sa among kahago. Unya taud-taod iyan ning explain para inyong sundon. So si Pablo nag-part-time. Dili siya full-time ministry. Sa ato ang definition sa full-time. Pero again, ang tibuok kinabuhi sa usa ka Kristohanon, full-time ministry gina siya. Pero sa kanila dire para makasabot ta, nagtrabaho og dili issue sa usa ka Kristohanon nga nangalagad sa Dios. Whether nagpastor o kuan, nga manrabaho, di mo na issue. Okay? Padayon tagbasa, ready, get, set, go. Okay, ang emphasis diri sa verse 9, ingon siya dili tungod kay dili pwede. Dili tungod kay wala may authority. Basig mo ingon mo ba, ala sala day na nga magpakaon tas pastor. Ingon siya dili, di mo na issue. O pananglit gibuhi sila sa ministry, ingon si Pablo, dili na issue. Pero amo lang gyud ning gituyo kay para naamoy sundanan. Now ako ni siyang ihatag ninyo ha nga kanang dugang kaalam. Ang rason nganong iyan ning gituyo ni Pablo kay ang church sa Tesalonia iyang biyaan. Akong balikon, dili parihas ni Papa og nako nga halos forever na mi hantod buhi mi naagyud mi sa holy life diri sa main, magilis-ilis lang siguro tagbinyo. Dili parihas diri si Pablo kay baw siyang iyang biyaan ang kaninga church. So before niya biyaan ang church, gusto niya tudluan ang church. Gusto siya mo set og example nga kami di mi magpalibre para inigbiya namo mong makat-on mo maning kamot. Dili mahimong tapulan nga makat-on manrabaho mga igsoon. Amen. Sahay no matandog biya ko. Matandog ko ng muampo sa tayo sa mga panalangini ang mga nihatag. Wa kahatag ako di man siguro man trabaho ang ban. Basig in case ba wa ta nag-promote sa mga pwedeng manrabaho nga dili manrabaho. Wala ta nag-promote na kay ang Bible against ana. Against ang Bible sa pagkatapulan. Sala sa Bible ang pagkatapulan. Okay. Okay ra mali. Padayon ta. So atong dunganog basa, ready, go.
Amen. So kani sa verse 10 ug 11 ingon siya dire, ang dili ganahan mo trabaho, if anyone will not di gyud mo trabaho. Now, nay kalainan si will not work versus cannot work. Di na parehas. Ang dili ka trabaho kay butang ta pungkol ana disabled na ayaw pugsa. Unya trabaho na to ingon nga kahayag sa Dios asin sa kalibutan. Dili tungod kay gasin asin ang sinina. Asin tas kalibutan ingon ang Bible nga diin mutabang sa mga nanginahanglan. Pero ang kaya mo trabaho, dapat mo trabaho. Hilom kaayo mo. Okay? Sige mo pa tayong ta. Now, if anyone will not work, neither shall he eat. Dili, pakanon. Ilain ang paksyo? Ay, paksyo. Joke lang. Okay. For hear that some of you, pasabot ningon sa Pablo, nakadungog mi, nakabalita ko, nagyoy, di mo trabaho diha nga church ninyo. Mo na pasabot sa verse 11. Busybodies. Unsa nang busybodies? Hilabtanon sa kinabuhi sa uban. Sige lang pang libak. Sila stress-storya. Busy sa mga butang sa kalibutan, nga way labot sa, way trabaho. Walang yung trabaho, pero daghang kay kapisihan. Okay? Will not work. Okay? Verse 12, atong dunganog basa. Go. Oh, duha ka butang, work in quietness, peace. Dili magsaba-saba. Work, trabaho, kayod. And then eat their own bread. Pasabot ana, di magsalig sa uman. Kung kaya na nimo magtrabaho, ni-graduate na ka. Okay ra mag-ML, pantrabaho. Tama mo ML, no? Sige lang yung ML ba? Ya, pildi pag yun. Okay, gamay kay Grang. Atong padayon og basa, ready, get set, go. Amen. Ingon ang verse, malam mo? Okay, sorry. Pasaylo ako sa akong sala. Ingon ang verse 14, if anyone does not obey our word in this epistle, note that person. Lista ba? Dry. Yung trabaho eh. Do not keep company with him, that he may be ashamed. Na okay din na sa Bible, Pastor. Tawag din siya disfellowship. Okay? Pero ingon ang Bible, do not count him as enemy. Ayaw siya i-considered as kaaway. Pero likayi para mauhaw gamay kay nganong di man jud ka mo trabaho, bro. No? Dako pa man kaglawas nako. Di mo jud ka mo trabaho. Kuan, daghan man kay reklamo, di mo jud ka mo trabaho. Okay. Now, dili kinahanglan dakog sweldo. No, kinayuban nga kuan, pero trabaho lang gyud. Okay. Kani siya, wa ta nag-practice ang holy life. Inayong tapad, salamat sa Ginoo. Ano naghilop sila. Wala ta nag-practice. Wa pa ta nag-practicean eh. Pero naani si mong Bible. O pa nag-practice ta ni, dili ni issue. Pero pa'y butan man sa papa, butan man mi. No? Di mo mutuo lagi. Ingon ng Bible kay ingon na, dili na. Pwede na buhaton Bible. Sa New Testament, ang pinaka last resort, kailan mo last resort? Kana bang pinaka grabe na gyud ba? Kanang kinawahian nga solusyon. Ang last resort sa Bible sa mga taong badlungon, di gyud maminaw, o niya wala na nagsubay sa saktong daan, ang last resort is itugyan ni Satanas. Mo siya last resort. Gisulti na ni Pablo dito sa church sa Corinthians, iyang giingnan nga itugyan na siya ni Satanas.
Unya si Pablo mismo na siya duha ka tawo gi-mention iyang gitugyan ni Satanas. Kaya mo si pasabot anong tugyan ni Satanas? Kung pananglit nag-backslide na siya, nibalik na siya sa karaang kinabuhi. Ayaw nag-ampo og kaayuhan niya. Kaya pasabot, ihatag nimo siyang Satanas, niya si Satanas, tigaan siya sakit, may na lang, o pananglit, makahinulso siya. Isip ampo, Lord, ayuha siya. Nakibaw kang backslide. Lord, ayuha, panalangin na siya. Nakibaw kang backslide, gadaghan ng gitambagan, o niya human, i-bless pag yun siya sa Ginog, daghan kwarta, mayong panglawas, o niya padung siya, di maayo yan. Okay, di na ko mag-isagatan na. Pero mo na siya last resort. Usa sa pwedeng buhaton sa church, power ni sa church, is this fellowship. Wala taga-practice ani? Samot na wala taga-practice sa tugyan ni Satanas. Pero tudluan ta mo unsay sulti sa Bible. Kay mo may kuling nako daw. Mutudlo daw sa tudluan ta mo. Now, in summary, no, para sa mga tapulan ang kaniyang mga verses nga atong gibasa, tulo ka butang ang akong i-summarize ba. Una ni mohisgot dito nga this fellowship, number 2 nga di na prinsipyo nga ang di mo trabaho di kakaon. Amen. Dayon number 3, pero nag-warn or si tawagan naghatag og advice, solemn advice si Pablo nga ayaw siya i-treat as enemy. Okay? Ayaw siya i-treat as enemy gani og pananglit mangutana siya unsa iyang buhaton, ingon ang verse 15, admonish him as a brother. Treat him as a brother gihapon. Kristohanon gihapon na. Okay? So, mao siya word for the lazy, unya dayon unsay dapat buhaton, what to do. Matod pa ni Paul mga igsoon, ingon siya follow good example katong sa verse 7 ug 9 nga siya mismo nangalagad sa Dios. Nag-spread sa good news o niya nanrabaho. Si trabaho ni Pablo. Tighimog tent. Tighimo siya tulda. Nya manumano biya tighimog tulda. Okay? Tent maker si Pablo mga igsoon. O niya sa story ana makasugat po siya laing tent maker parehas niya nga Kristohanon. Number 2, work in quietness. Nya eat your own bread. Pasabot ana di magsalig sa uban. Okay, di magsigpalibre. Lumag yun eh. Pero okay na mo dawat libre. Pero pantrabaho ba? Maglinibrihay mo. Kailangan mo yung mga sweldo. Pantrabaho mo mga igsoon. Pantrabaho or negosyo, counted na siya for as long as nakaigibuhat, dili ka, sige stars balay, usik-usik sa wifi. Joke lang. Number 3, gadugang-dugang kaslag. No? Ano? May mga gadugang-dugang slag ba? Daog na unta kas email niya. Nay, ga-YouTube dito may trabaho. Joke lang. Kumidya ra. Padayon ta, okay. Do not be tired in doing good. Usa sa pinaka-common nga temptation sa panahon karon. Nga dili na pirmi mawali. Moingon ang yawa, waka kapuya. Nagtinarong kag trabaho niya. Mao sa trabaho. Waka kapuya. Sila kay dagko kay sweldo, ikaw hago kay diri. Kawata na. Ay giuli. Dato pita na sa gyapon. Nya mo na nay mga call center nga maundang. Mga skandal. Pangkawato ng mga credit card sa customer. Kaya natigaan mo na may mga account nga tigaan kag access. Nya matinga ka ma-transfer sa Western Union. Nya di makaibaw. Ang QA sa di ka kita. Kaya trabahong tanan mo makita, di mi kita, wa man sa system. Di man na perpekto, walay sistema nga perpekto sa trabaho. Kung tuyoon sa tao, mangawat, makakawat, makita jud kag paagi. Kita jud kag paagi, makakawat, no? Unya dili nindot paminawon nga Kristohanon ratag sa gawas sa trabaho. Nya bati tag reputasyon sud sa trabaho. Nya musig tag ingon salig sa Ginoo, bro. Late lagi ka bay, salig lang gyud sa Ginoo. Absent lagi ka kahapon, busy kay me. Salig lang sa Ginoo, bro.
Kapoy jud kay mi nang inahanglan gyud mi mga tao na salig lang salig. Salig lang bro. No? Ako ni sa last na kay. Sa'yo oras ha? Lapas na? Ay, lumalagpas ako. Okay, sige. Ang pinakadako nga factor sa laziness. Now, kani siya ako na-explain ha. Laziness sa kaninga church. Ako klaro ha. Sa kaninga church, na dako kayong factor. Nganong nahimo ni silang tapulan. Nya ma-amaze mo kay ako ni siyang isulti ninyo nga naay mga post sa Facebook nga ingon ani. Okay? Atong basahon 2 Thessalonians chapter 2 verse 1 to 3. Dunganon tug basa. Ready, get set, go. Last. Amen. Okay, so ako di siya explain na ay false teaching nga ni-circulate sa kaninga church sa Thessalonia. Murabag mo ingon ba nga sa church na to sa Lamak nay uso nga teaching. Okay, mo ana ba? So sa Thessalonia nay false teaching ni-circulate nga humana ang rapture. Nibalik na ang Ginoo. O niya ang nahimong epekto is nangundang og trabaho ang mga tao. Now, para makarelate mo, pareho ni siya. Akong balikon. Wala pa ni balik si Jesus Christ, obviously. O niya, naay ni, ingon nga, uy, balik naman ng Ginoo. Wa na kakaabot sa rapture. Wa na, okay? Parihan ni siya sa panahon karon kanang naay mo post sa Facebook. Nya mo ingon, Lord, kung mubalik ka karong tuiga, nako kay muundang kog eskwela. Lord, nako if mubalik na ka kay muundang kog trabaho. Lord, nako mubalik na ka kay muundang ko. Mo ni tabo diri na ay ni circulate nga false teaching. Nga ni balik undang ta trabaho. Balik naman na Ginoo na wala na, white time in. Ni undang sila trabaho. Ha? Pangatang lang katigayunan. Nang undang, di balik naman ko ng Ginoo. Now, tuluan ta mo sa prinsipyo sa Bible. Og pananglit nagkaduol na ang pagbalik sa Ginoo, angay noong kang maningkamot imbis nga murabag muundang. Kay unsa may iatubang nimo sa Ginoo inibalik nimo wa di kay gibuhat. Unsa naman di ka? Kay ba ka ngano importante ang trabaho? Sa imong pagka-empleyado rata ang church, ang Holy Life Tabernacle, makapenetrate sa mga kumpanya. Gamiton ka sa Dios. Ikaw ra ang Kristohanon sa imong kumpanya. Ikaw ra'y pwede gamitong kahayag og asin. Anang kumpanya ha? Nya mo undang ka? Nya mo ingon ka naghimaya ka sa Dios? Nya mo ingon ka nga nagbalik nimo Lord, yes, undang ko. Nya mo atubang ka sa Ginoo ni undang ka nga mahimong kahayag. Asa man gamit ang kahayag sa hayag na daan or sa ngitngit? Unya kung ang kumpanya nimo wala kaila og Dios, ikaw ray Kristo, ikaw ray kahayag. Nya muundang ka. So mao ni siya mga igsoon nga in your Bible ang ilahang si tawag gani, nga gitawag ni siya actually kung imo ni siyang lawmon, mao ni siya ang hope.
sa Thessalonians manggod na itulo ka butang hisgutan si Pablo, faith, love, and hope. Ang kaninga church walay problema sa faith, walay problema sa love, ang ilang problema is hope. Unya, hope is always about the future. Unya, mauna nga sa 1 Thessalonians ug 2 Thessalonians, maghisgot si Jesus about hope. Nga ang pagbalik ni Kristo, nahisgot siya, nga di pa siya bubalik in town. Gani, sultian ta mo. Sure ko, inig sunod Martes, di pa mubalik si Jesus. Sultian ta mo, next week, di pa mubalik si Jesus. Nganong sure man ka, pastor? Sige man sila gwali, hapit na mubalik ang Ginoo. Ngano man, nihatag man si Jesus Christ o ang Bible og mga signs. Nya wala pa man nahitabo ang uban sign. Gamay ra kayo ang sign, linog niya. Linog is not the end of the world. Ang linog is the beginning. So di pa siya bumalik. Makakuha pa ka 13 months. Na joke lang. Makaabot pa ka 13 months. Basit na ko kaabot 13 months. Makaabot pa ka 13 months pa ka igsoon. Kundi ka matangtang sa trabaho. So, ang hope, ano siya? Ang imong panglantaw sa imong kaugmaon, muapekto sa imong pagpantrabaho. Yes, Pastor. Kasagaran sa mga Kristohanon nga di magtarong sa trabaho, kang ilang pananaw sa ilahang, ang ilang focus, aning kinabuhia, is kotobra, aning kinabuhia. Di sila mamalando nga inighuman aning kinabuhia, or inigbalik ni Jesus Christ, muatubang sila, giunsa ang ilang kaning kinabuhi. Nga mas malangit pa ang Kristohanong taxi driver nga nag-honest kaysa Kristohanong manager nga corrupt. Nga ang Dios wala man ay pili, tan-aon man niya imong pagpanrabaho. Mahimaya ang Dios sa imong pagtinarong nga trabaho. Nga malisod ng tagdawat, kaya ato man ang gibuwag good. Usa sa apan, common siya sa Pilipino nga Kristohanon, gibuwag nato ang ministry ug ang trabaho. Sama nga gibuwag nato ang physical ug ang spiritual. Nga gusto ko itudlo ninyo, ang tibuok natong kinabuhi ministry, tanan Kristohanon na full-time ministry ka. There is no such thing as part-time. Bisan sa imong pagpanabaho, angay ka magtarong kay para na simaya sa Dios. Okay? Unya, especially if nakakay gibuhi, ang Bible muingon na siya, ang tao nga nay gibuhi, unya di niya buhion ang iyang kuan. Muingon siya dito, he is worse than an unbeliever. Unya muingon pag yun siya, he has denied the faith. Nya ako na siyang emphasize. Kay naay mga Kristohanon mo ingon. Wa ko nanrabaho, pastor, kay living by faith ko. Lo, baliktad. Ingon ang Bible, ang taong di mo trabaho, wala nagkinabuhis pagtuo. Nya naay mga taong mo ingon, wa ko nanrabaho, pastor, kay nagkinabuhi ko sa pagtuo. Living by faith ko, pastor. Living by faith. Okay? Now, applicable ra na siya sa mga taong klarong naitubag. Naitubag, naitawag. Sorry. Naicalling ba? Parehas ni Papa. Grabe og kaagi si Papa pagtukod ani nga church. Wala pa'y aircon. Out of his personal pocket pa ang iyahang pagkuan. So, ang pagsugod ni Papa dire is living by faith, kay klaro man ang tawag, gitawag yun siya sa pagkuan. Na yung mga tao nga gamito nila daw ang tawag sa Dios magtinapulan. Di Diyos laga naman trabaho. Nga si Papa, nanrabaho. Pasalamat ko sa Ginoo. Dili common nga pastor. Ako Papa, nanrabaho while ga ministry. Unya, nakuha na ako, nanrabaho po ko while ga ministry. Unya, ma-relate na ko ni Pablo kay nanrabaho while ga ministry. Dili na issue. Dili na siya issue. Gani ang tudlo sa Bible, panrabaho. Okay? So again, ako ni indingon sa pagsulti, sa maduol ang pagbalik sa Dios or sa malayo ang iyang pagbalik,
patrabaho ay pagtinapulan kay para na sa himaya sa Dios. Atong pakpakan ng Ginoo maigsoon. Magampo ta Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghan salamat.